Halo mga bay, maayong gabi dito sa Middle East. Antak na sa kagabi alas 11. Yes. Kumusta man mo? Oras nating pahulay. Murag dugay kay nahuman karong adlaw no, murag taas kaayo ang ato ang adlaw karon. O gani nabalaw jud kog pinanday ani ako ang cellphone kay lagi nag-ingong ko ninyo nga unsa ni wala dili ko maka-live ganiha kay nawala man ang live option sa kung mag-post ko. So mo tuman nabalaka kaayo ko kay kanang singan ani naa sila'y mga plano nga interview para nako, pero natingala man kung nawala naman ang live. So hi bye Eden Coronel Manhid Paasa Mercado, hello bye Ga Marek Dogyo, hello nimo. Ug karon ayha ko magpadayon sa ako ang tumong karong gabiuna no. Hi bye IB Joy Ibet naka-live na jud ko bay no, so wa jud ko naminaw sa imong tambag. Ano bay akong buhok hantud karon grabe pagyud ka straight, sinaw kaayo. Epektibo kayo ang kunsuka and ayaw mo kabalaga kay mag-video ra ko anang kunsuka. Dili sa karon kay maapay pagkuan ako gahapon maupaw niya ako kung adlaw na ko ni kuanon. So mao to sa dili pa ko magpadayon. Hi bye Priscilla Palfre. Sa dili pa ko magpadayon, gusto lang ko mag-acknowledge no sa ako ang mga admins dire nga kinasing-kasing nga nitabang nako alang sa paglingaw kaninyong tanan ug apil na pud ang mga kaugalingon. Daghang kayong salamat kay Admin Charlie Menlopio Adobo o kang Admin Lore. Bisan pa man busy siguro siya karon, mong wala pa siya naka-post og mga Christian songs kay mao man na iyang tarya nga mag-post og mga Christian songs. And si Admin Charlie siya ang taga-download sa ako ang mga videos, like for example halimbawa mag-live ko diri, iyahaning i-download and i-post niya sa ako ang YouTube kay ako maghihatag sa iya akong YouTube channel. And usahay pod kung makapost ko sa YouTube, dili po na ako mapost diri sa Facebook kay lagi kaning ato ang signal lagi diri magsige na lang ni kabuang niya ang signal dinhi. Magsige na lang ko og unsa ni magsige na lang ko og ibot ibot aning dextrose sa wifi nila kay para ma-restart na pudug utro kay mukalit lagwala. So mo to bay ganahan ko sa akong hair gyud, grabe bay. So mo to daghang kay salamat Admin Charlie and Admin Lore sa inyong kinasing-kasing pagtabang nako sa inyong suporta. Ug labaw sa tanan ganiyong tanan daghang kay salamat tungod ug alang sa inyong suporta nilambo na gyud ta. Og Kuya Nap Bisaya, Abanti Bisaya, silang time sa tarungan sa nagbuha kay murag nakuan ra. And unsa ni daghan kay salamat gyud ninyong tanan ha. So daghan na kay nasuko nako kay bakit hindi daw ako magtagalog na gustong-gusto daw nila akong panoorin pero magnganga sila kasi di daw nila naintindihan yung sandali lang. Di daw nila naintindihan kung ano na yung sinasabi ko. Minsan kasi mahirap-hirapan man ako magtagalog pero sige. Muna lagi. And naamang ko'y nagkuan karon no. Gusto lang ko ganiha gusto ko mag-live kay wala ko kasabot sa ilahang giset nga oras sa pag-interview diri nako. And unsa ni? Bye IB Joy Ibit shiny kayo akong buhok bay og murag ni baga siya. Ako lang paminaw nindot kay akong paminaw Judas dayon mo to pa sila Bisaya. Dayon mo to naglibog ko nga unsa maning orasa ni ang ilahang giset nga oras. Kung ilahang giingon is ahead ko diri og 10 ka oras diha sa California and ahead ang Pilipinas og 5 ka oras diri nako pa sila naglibog na akong kaspa lagi aning kuan naglibog na akong kaspa aning mga oras nato lagi. Dayon ilang gibutang diri nga alas 9 sa buntag sa Pilipinas. Di akong na-realize kung alas 9 sa buntag sa Pilipinas, it means
na alas 2 sa kadlawon diri. So gahagok na akong kigol ng mga orasa. So mo to nga unsa man yung oras inyohang giset, wala mo ko nila gi-inform ani. And nikalitra sila og nikalitra sila og send nako sa ko ang unsa ni messenger na mao ni lagi na shock ko sa makadjot sa oras nga ilahang giset kay wala ko kasabot. Dayon wa ko kasabit unsa ning MST Central Coast mo ni Middle East ni. So wala ko kasabot and ganiha nagmeeting mi gani nami unsa ni video call ming tulo no si Bay Jared og si Bay Wilfred o nalipay kayo ko nagpasalamat kay kuniya nga kahit Amerikano siya magaling siya magtagalog no and wala ko kailan niya dayon akong gihimo niadto ko sa iyahang timeline og nakita nako nga siya day itong Amerikano nga nagtanggol na tong mga Pilipino bahin atong Amerikana bahin atong kana nga hipokrita kaayo nga unsa ni bisag unsa lang to iyang giyaw no so iya day tang gipaglaban. So nagpasalamat pug kaayo ko sa pusong Pinoy ni Bay Jared mo to nga siya day ito wala mo kailain ko nga kinsa man ni Bay Wilfred bisag unsa ra bisag kinsa ra man iyang pambirahon. So mo to nga ako lang iklaro naaga ni si Wilfred naaga ni siya i-announce nga naami live karon pero wala man na dayon ambot lang pod kay na video call mi ganiha so lisod kayo nga mag-announce mi ninyo nga dili madayon no kay kanang sanini kuan mo ba kanang nilao mo diha nga na excited sab mo nga mulantaw sa among mga kabuang no dinhi. And unsa ni unya dili day ito madayon so mga ikog pasaylo ninyo da ako na lang magpasaylo o kini among sabot nga unsa ni nga mag live ming tulo akong giingnan sila nga unsaon man pag live natong tulo kaingon ko og nag-uban ning duha si Wilfred og si Puting Pinoy. Akala ko magkasama silang dalawa kaya sabi ko paano tayo mag live tatlo sabi ko kanina. Tapos sabi niya, uy, paano nga ba? O gano'n, nagkalito-lito na sila. So, ko nga, bakit nag-announce kayo ng ganyan na tatlo tayo, tapos hindi naman pala mangyayari kasi malayo kaysa isa't isa. Akala ko magkasama sila, tapos i-invite lang nila ako. Yung pala, malayo sila. So, ang plano, sabi ko, paano yan? Nag-video-video na kayo na kuan ka nang mag-live ta sa Miyerkules kanus man ni Miyerkules wala man ko nila gi-inform ane so sunod ugma no so paano yan mag-live kayo ay nag-post na tayo and marami na siyang shares na makuyanap na to sa tibuok kalibutan tapos hindi ay madayon hindi pala matutuloy tapos paano yon sabi ko sige ako na lang bahala magpaliwanag no na kahit sani wala man ko nakahibalo gud ani ilang mga plano makalit ra manig kuan sa ako ang sani sa ko ang kahon. So hi bye Adels Maghinay Hibaya, hello bye Edgar Abanis Molet, kay Tina Indino, kay Lita Kablay, Joan Udtuhan Tabon Greenwood, hello bye, hello nimo dia sa UK, kay Crystal Claro Damayo Busloy, hello nimo bye. So mo to na mga ilang kun yung pasaylo daan nga murag dili ni mahitabo nga mag-live mi nga tulo mi kay dili man dai sila mag-uban. So pwede siguro sama sa kung ilahaning pag-aralan no kay dili man ko diri unsa ni expert ani mga cellphone oy. Balaw gani ko og kaning unsa ni panday ani akong cellphone kay unsa ni daghan kay inig mga kuan oy guba-guba nagsige naman gud nig connect sa dextrose dali ra kay malubat. So mo siguro nga nakuan ni na guba na ni kaayo bye Gifrel Tobiano unsa ni purya buyag tutui ko diha kay Martis ra ba ugma pohon taod Martis na pahubag sa tagamayo bisag diri lang sa kamera
Pero sa tinod nga kinabuhi dili naman ta magapahubag ani kay naanad naman ta ani nga magsuot ta og kining singan ani magsuot ta og kaning pinaputos tanan ba nga murag taw-taw sa basakal murag hangin naman kay kung magsuot na ta anig mga ingon ani sa gawas no murag lain na kaayo ang pamati. Ako isayo ay kaya akin. Hello ni mo bay kay Gracia Henry Has. Nicole Laza, Nailanid Nalin, Itsilak kay Edgar Abani Smollett, Hachero Rodriguez Liner, hello bay, hello ninyo tanan. Burley Laurito Nordile. Mo to, ya asa naman ta karon no, sa sinagol na tayo nito. So, yun nga magpapaliwanag ako sa inyo na mukhang hindi matutuloy yung aming live talk show ngayong darating na Miyerkules kasi pwera na lang kung mag-aral tong dalawang to kagaya ng mga ginagawa ng mga DJs no DJs sakto ba DJs DJ kagaya ng mga ginagawa ng mga DJ no na pwede sila mag-invite na bisag duha tulo o wala ako kabaloon sa mga kuan mga tips ana o ingko nga unsaon man nga nagpataka naman lang mo og announce unya unsa ni kanang singan ani bye tutix ebo sos Ginoo ngani am kini mabisaya galamlam lang agi mao lagi to na kung na unsa man ni nga inyuhan naman ning gi-announce na excited ko nga nabalaka sab kay na post na no and murag dili madayon kay ang plano is ingon ani na lang mag-live daw si Dudong Kagod sa iyahang page dayon iyahang i-invite si sa to kay Puting Pinoy yang invite si Puting Pinoy dayon pagkahuman magtan-aw ko sige magtan-aw ko nila and then after that mo follow up na lang ko kung sa ilahang mga naistoryahan kung mag-end na sila dayon ako na pud kuno yung invite ni Dudong Kagod so mo na ang mahitabo so mao na diha. Hello bye Joyce M Fernandez. Murag dugay jud kay nahuman ang adlaw karon ambot ka og ngano ug karon ang laba ko karon bay gikan ko sa gawas ug kusog kaayo ang hangin ug ga sunstorm na pud no so mga kababayan ko diyan na nasa labas pa ingat-ingat kay mukhang malakas yung sunstorm ngayon ug sani wa na balik-balik na gid ning trabaho nato nga sige na lag pala aning mga abog kay sige na lag balik-balik ning abog. Tapos yun nga bay nailanid nalin Itsilak nag-group call nga kami kanina tapos sabi ko sa kanila baka pwede itong group call natin itong usapan natin merong isa sa atin na magre-record sa mga pinag-usapan natin and sabi ni Puting Pinoy mukhang hindi daw pwede sabi ko malay ko dyan wala rin akong alam dyan kasi ayun na nga unsa ni hi bye ani katingob yun na nga nagpuspos lagi na kuan so mga ilang ko ninyo pasaylo daan nga basig mulao mo diha nga mulantaw mo o karong Miyerkules sa amo ang live talk show nya dili ni madayon ug isa pa wala sab ko naghawid sa ako ang oras dire wala ko makahibalo kay usahay makatagay man gud ni sila Clorox diri usahay wala ko masahid sa ilang mga unahuna usahay gud mangaon man gud ni sila alas 10 alas 11 wa ko kabalo kay mangutana ko unsa ilang panihapon pangutanan sab nako kung unsang orasan ako i-serve para maka-adjust ko sa oras so mao to nga dili ko makaingon nga okay oo dili ko maka-sure kung kuani kung unsa ni kung maka-appeal ba ko ani nga live talk show nila nga ilahang giset and I hope nga maka-appeal ko I hope sana makasali ako. Bye Aida G Kingsbury hello bye maglisod gid ko ani imong apelyido Auntie
Kay Glidin Di Castro Botier. Time sa naalang ko ipangutana ninyo karon no. Sa mao pud ni usa sa akong mga tumong nga nag-live ko karon. Naamang ko'y nag-chat nako. Actually dool ni siya sa ako ang kasing-kasing. And nagpatambag siya, nagkuan siya nangutana siya sa ako nga mangutana ko no ko sa akong mga higala. Sabi ko on air ko na lang to manang para ano tayo ng advice diyan sa mga eksperto. Gusto ko yung pasilan mawala man danis passing kung magtagalog ta kanang singan ani kanang ako na lang ni on air ni iyahang problema and I hope nga matabangan ko ninyo ani iyahang suliran no ug gusto na ko nga expert nga tubag dili parehas aning expert diri sa Facebook nga bisag unsa na lang ibalita no nya kitang mga katawhan nga naglantaw tuutuhon ra ba kaayo ta no mutuo dayon ta bisag unsa na lang ibalita aning expert. Hello bye Joby Magaluna di Lomen. Shout out diha bay baka kinsay nakaila ni Josely Anyasco. Hello da ka Josely Anyasco gikan kang Josephine Clem Martilian Angot. Pa-shout out please from Jeddah, same baya tag nickname. Hello bye Jemeline Loiga Gutierrez. Hello nimo diha bay sa Qatar, Mars Pagitan tutor. Kay kanani Chuna, hello bye. So mao ni ang iyahang pangutana no, hinaot nga matambagan ninyo ni siya sa iyahang suliran. Nagchat sa kuha niingon siya nga Joy, nang-apply ko as managerial position sa hospitality and restaurant industry for Canada and Australia. Kaso daming message na walang offer kasi daming Pinoy doon na nakatambay lang at temporary worker lang. Basi na ang kay kaila nga mapangutan-an nga musulti sa tinuod nga sitwasyon sa mismong lugar. Sa mga sige. Unsa ni? Basi na kay mga friends sa contact list nimo. Dako gasto sa mga requirements. Last year pa ko nag-apply. It takes 1 to 2 years bago ma-approve. Pakias lang if naayo time. So mo ni iyahang chat sa ako og dili na daw pwede mabalik ang iyahang mga gipanggasto nga kwarta. Dayon wala siya ka sure kung unsa ni naa ba siya padulngan ani iyahang pagpang-apply for Australia and Canada ni siya. Dayon lisensyado man kuno ang agency nga iyahang gi-applyan pero ang problema na ani basin sila lisensyado dayon ilahang connection ani mga illegal. So basin na scam na pud ni siya. Belated happy birthday day kang Lina Pinyon. Noot nga matambagan sa ni ating hello bye mi maglangit budjongan. So sa mga higala na ko diha nga naa sa Australia and Canada palihog kog hatag og sa ni gamayng information or gamayng advice para aning ako ang unsa ni para aning nagchat nako sa iyahang suliran no nga dugay na kuno siya nag-apply last year pa ni siya nag-apply og daghan na siya nagasto dako na siya nagasto unya murag walay padulngan kay daghan daw nagchat sa iya ha nga kuan daghan daw Pinoy diha nga mga katambay ra og temporary worker lang kuno. So unsa daw ni katinuod gusto niya makahibalo. Hinaut matabangan ko ninyo. Unsa ni? By IB Joy Ibet. Ipatulpo na po nato ni. So daghan na kaayog problema karon no si tulpo. And gani 99% ang problema nga iyang ginasulbad. Bahin gyud sa kabit. Di na ta mo puno aning problema ni nga gisulbad karon ni
Sir Rafi no, kay daghan na kay ni siya mga problema jud nga nasulbad nga bisan sa simpleng problema ra natong mga kababayan maadto pag yun ni tulpo no. Bisan kaya ra kaayo nga sulbaron maadto pag yun ni tulpo, bisan gamay ra kay nga problema maadto pag yun ni tulpo. So kini nga problema karon dili na siguro ni angay nga makaabot pa ni tulpo no, ni Sir Tulfo, kay murag unsa ni kung sa bagay dako ra kuno siya nagasto and di na kuno mabalik sa agency. Pero sa ako ang panglantaw lang, basin kung kuan gyud, kung swerte gyud nimo nga makaadto gi ka nang lugar, kung imuha nag yung sa ni kapalaran nga makana ka nang lugar, wala na di na gina nato mapugngan ng nga kapalaran. Pero sa ani nga sitwasyon mura gusto pa sa Pilipinas sa imuhang unsa ni sa imuhang yutang natawhan nga mauli siguro kadidto usa ayha magpadayon ni imuhang kapalaran. Mao po ang akong panglantaw sa mo to. Hi bye Rachel, sige di ako'y prutas diri mga antag santol. Mga antag santol dayon. Basig mo tuo mo nga santol ni kuan ni siya kanang unsa ni apricot ni siya. Hello bye Rachel, si Jean ana kakaron sa Alaska from Davao. Jen Moralde, hello ni mo diha bay sa London. Unsa na may oras diha? Sumoro to kung tuyo karon no. Nga kuan nga unsa ni? Unsa may atong istoryahan karon magani nabalik na ang live, wala jud ni ganiya, nabalaw jud kog panday ani cellphone ako. Nagsige na lang ko og unsa ni? Nagsige na lang ko og kanang reset ani akong cellphone. Gikan kang JR Dayap. Ask her to decide kung Canada or Australia ba siya. Pupunta siya to choose one country and focus para walang confusion. Ang iyahamang goodbye moong duha iyahang gikuan nga country. Ang iyahang gihunahuna kung asa diri ang mauna o gusto ni nga kuha niya didto siya. Mo ni nga duha ang iyahang giplano nga country nga iyahang gi-applyan. O kinsay mo una og kanang unsa ni kuha niya didto siya, mo una nga murag naa siya kuan ba, naa siya panaggang nga usa ka country. Kung di siya makuha aning usa ka country didto siya sa usa. So mao to. Hi bye Jean Rem, hello. Wala lagi na napantay akong kilay oy Ginoo ko. Ikapoy nagikog pinanday aning kilayan. Ang usa na ay kuan, ang usa ambot unsa ni 9:30 diha sa London. 9:30 sa gabi ibig sabihin 10, 11, 2 hours ahead lang di ay minimo diha ba? Unsa ni? Kananit na. O lagi bay ang akong kuan ani kay dugay namang gud ni siya wala na kauli sa Pilipinas. Ang iyahang gusto gud nga magkuan siya kanang mo unsa ni siya mo talon siya ba? Temsa. Iyahang gusto mag cross country siya from Dubai. Dayon paingon didto sa ug asa siya mauna asa nga country nga muuna kuha niya, mag cross country na lang siya kay mas okay daw kay sa gikan pa sa Pilipinas, mas dako na kaayo og gasto. Hello bye Bells Tumolak Vasquez. Uy, ilo nimo diha sa Lapu-Lapu gamata na di ka unsa naman oras diha karon alas 4:30 na no, kadlaw ng buntag naman di diha. Maayong buntag na di diha sa Pilipinas. Hello na lang ninyong tanan. Unsa ni? Inday kabkab siyan manang style ay mo buhok. Ay da, ana lang gud pa buntod-buntod lang diha sa kuan sa atubangan kay para ingno ni daghag buhok pero na naupaw na ni oy. Daghan na kayo nga tagak mo na nga manambal na taani kay basig mauli taani maupaw na taani.
Hello nimo bay Jo Doyan. Salamat kay bay. Kay Jane Manubag, hello nimo diha sa New York. Hi bay Melody Malinaw. Gier Geyo. Oh, sakto ba na akong pronunciation? Diyos ko. Pasensya na gyud kaayo sa mao to, asa naman tong kuan? Asa naman tong asa? D. Welde watching from Atlanta, Georgia. How come there no picture? Asa man na nagwatch ka karon walay picture? Basin sa imong signal diha bay? Sa imong connection? Hi bay Lolit Mandado Gidokos. Ang oras diri mga bay alas 11:35 na sa kagabhion. Padulong na ko matulog in tawon. Bay Trabs Diaz no diara na bombo radyo na taka. Unsa ni? Ruby, gikan kang Ruby habagat malirong padilya hindi kabka palihog kog pakgang sa mga recruiter nga maluloko. Abilina Nunez, grabe ka bakakon. Unsa ni? Kinsa man ba si Abilina Nunez? Naadyoy mga kaigsuonan nato no nga unsa ni? Nga wa gi laing bisyo, wa gi laing trabaho kundi mangloko sa mga isig katawo. So mao namang gid na ang ilahang mga unsa ni iyag ilahang mga pamaagi. So naara pud nato kung paminaw na nato nga naloko na ta di na lang ta magpadayon ana ato ang unsa ni sa kuan sa ilaha kay sama nga sa kasabihan nga walang manluloko kung walang magpaloko. Pero sa mga manluloko no magtigil-tigil na kayo kasi magtigil-tigilan yun na yan. Hindi man ako marunong magpayo-payo pero sa abot lang ng aking magkakaya no. So kung unsa ni kung magpatambag mo kung unsa lang ang akong kaya nga matambag maora gito akong maistorya no. Kay dili man ko mananambag, dili man ko expert aning pagka mananambag. So pero willing lang ko nga mo share ninyo tupong akong tuho diri. Willing lang ko nga mo share ninyo kung unsa man akong mga experience sa kinabuhi, mga sugilanon, mga kalipay, kasakit. Willing lang ko nga mo share ninyo labaw na sa tanan sa akong mga nakatunan sa kinabuhi. So daladalang tambag na pud to. Sa mga manluloko in town, undangin na ninyo iyong bisyo kay inyo hara ng anihon sa umaabot nga panahon. Nahunaa nga naasad mo'y mga anak, mga mahal sa kinabuhi. Kung dili man sa inyo ha kung dili man sa inyo ha muhapak ang karma no. May raunta og sa inyo ang kagalingon muhapak ang karma sa inyo ha panuloko. Tagam. Pero ang makaluluoy lang yun kung mahapak dito sa mga mahal nimo sa kinabuhi labi na sa imong mga bahandi. Ay bay Sahara Lagmay. Mao na nga kung unta kung ang Ginoo mo hapak sa karma diha ninyo mas labing maayo. Pero ang makaluluoy kung ang karma mo igo dito sa inyo ang mga anak baron, ginikanan, amahan, inahan, mga igsuon. Dinha na ninyo ma-realize inyo mga gipanghimo. Kay kuan man gud na man gud sa huli ang pagsisisi. So di man gyud ka magsisi daan. Magsisi dito ra magina sa huli ang magsisi. Bay rini banaay so mo to nga dito na dayon mo magsigi mo pangayo pasaylo, magsigi na dayon mo og kaning unsa ni kanang pamalandong paghinuklog nga naman to nga ako matong gihimo sa kong isig katawo na mao na karon o nakarma nako. Pero naadyoy ubang nga baga kayog naong gyud bisag nakarma na mura lang gihapon og kinibitang kanang puthaw ba. Gahi lang gihapon kaayo pero mao to. Mao lagi sa mga kaigsuonan no nga mga manluloko in town undangin na ninyo. Kay wala biya ta masayod sa panahon sa mga mahitabo ug mapuhon. Kay kani atong kinabuhi no laman naman gini nato. So ato lang gining gamiton sa matarong, di na nato ni gamiton og
panloko sa atong mga isig ka tawo. Gitagaan man ta og kamot, kumpletong tiil, maning kamot lang ta sa maayo nga pamaagi, dili kay kanang manloko ta sa atong mga isig ka tawo. So mo to na daghan kay kog makit-an nga mga tiil, way mga kamot, pero mga kugihan kaayo. Mo to murag katulog naman ko. Bye man. Unsa man imong gamit nimo sa skin nga hamis man kaayo. Wa man ko gigamit. Uy, tapuan man kay ko mang need ni akong panit. Pero sige, mag-video lang ko og outro. Naman ko video diha sa ako mga gipanggamit. Mag-video lang ko og outro sa ako mga gipanggamit. Talaga ra man ko mamutang kay tapulan kaayo ko. Magtinapol baguhin los ha, hinday ampo na lang jud nato pag-ayo nga